uban mga kuan karon iban mga lamang siaw. kay magkangalan ba. Ako sa balay ni Di pa mo Moy. kakabalo kung saan i-counter. Moy sa kuan. Secure biners ba nga. Dili si kabalusan matay lami Boy ang Bungol. tondo kanang Si kanang gilantaw na ako Tilio. sa YouTube ba. si David. Matay lami kay Kubo. Si Elmer. Tapos si Dokyo. Gana, speed up. Sila email guys. Mani si Moy Ikaw guys. Kailangan mo anay kay. Muni tagyan ng balay guys. Buhat the hardest Sikat ni fish. sa kuan ay. Grabe, abot og milyon ni ilang kuan ay Boy Bungol part 4. Pakito. Depende po sa user. Ang gatigawak guys oh. Oh. Na. Hey, yo! Grabe, makagwapo kayo ng kuha ni Sir Salak. Patay ng kamera ha. Bibo nga, Bibo 15 sa una, gi ko mas tipin kiore ba. matay pagkaarangan kay arangan bigidigi kay kung maputi. Salan ba? Partida na gida ini Sir. Partida. Oh, matay. Nga ni ragi ko ni guys, kay mga kung kapini muy guys. Stick ni wala sa mo ni stick mo god. Tinuod. Pandukot gid kay si Mikey gahapon sa motor ni David. Pag inom sa mo soft drinks, dundok yo. Pre, nasagit mo kapon sa Sa kuan haring sa daingang kuan kanang giinan ako si Mikey gatarong kumusta man iyong lakaw pag uli ni Ranzay natarong mo po nilagrong natarong mahadok naman gutagi pa na be Yara guys, inom tag kape anay. kape mga samo ang mga ni mga te Guys, kape sa bitaog. kay na may kuan kinantigo ng pagamana din ha gid ko nahimuot pag may nang yun nahuna na kog ice tong girisling ni Elmer ng liit sundok balik ging backbone oh Sir narap ko ang kamera ha ganahan man ko Madugay ani guys, magkauban ko ang ilang kuan guys kanang mga imbitasyon. dohan na ni silang silang bubong pohon maminhod ng tingkoy kuan guys kanang Mutirada jume dili mi muli guys ug kanang gaimbitar ug dili magautan ng kalamungay. bilaw kamatay lahi naman kayo Puyo-puyuan. istoryahan ra ba so akong ihatag ang kamera ni Sir Salak guys salamat kayo sa pagpaminaw ginagmay kanos naman mo nagi karon pa na da kinay aw gikubi po din na nimo Busy kay nang duha guys oh si Idol David ug si Idol kuan Elmer. Kaning usa guys wa pa siya mubunot siyang cellphone. Apil mo po ni ron. wala ka kay Lord kuan lagi oh. Gabi gamas po na. Di mga gamit mangguna na yung inahan silang mas bang na nagsad reaction na. Ani tagian balay nga Gamay gyud. nga balay. Oo. Siya, yang papa guys, kuan di ay kauban may pero wa mi gaila. Dini siya nako tapuson kay ang member tan kay wa pa man mo abot silang square daw ang ilahang lyric to wa pa mo abot kami pa Siya idol idol. Magatod kog sudlanan ni kuan guys magatod kog sudlanan ni Moy na raw galing ki og lumayagan dala ni square daw na raw lumayagan Yummy. Si David may muluto ani ron. ay hindi ko lumayagan kaya mga idol oh ang sikat kayo nilang dua guys ng limpyo ra pod mga dua katoy guys mga pareha po kuha niya guys mga dua pohon kalay pohon katoy. anak ran na wag ko kabuluan na ipa ato ni aude yang wala naman Speaker nga. Sigo bang speaker? that's trend Mga kasiaw, please subscribe my channel Probinsyanong Siaw. Subscribe mo guys. si Aw yun si Aw yun Okay na to.
mga kasiaw. So, what's up mga kadokyo? It's me again, your Lolo Dokyo. So, mawala na si Provincianong Siaw. Ug hope, please subscribe more and more guys and view more. Thank you guys. Salamat, Idol Dokyo. Muni ako ang kabrad sa Alpha Kaparo. So what's up mga kadagom? So ako dahil si Del Maginay ang tag-iya sa Mamarang Island channel. So dahil lang mo sa pagsuporta sa Provincianong Siaw, please subscribe sa yan channel sa atong mga viewers dira, subscribers. Mura po kong sikat Troy. Subscribe po sa iya, palihog lang og share videos para share na to ang happiness sa laing tao ba. So keep safe everyone. Bye-bye. Dagang salamat. Okay na. Kami. Nakadungan ko ang ilaw. Katilaw si Sir sa kontemplada. Wala ang tawag ko ng Mamang Stephen. Katawa po kapel. Katawa rin. Tay, pasaylo at kay ko tayo. Okay ramang guna daw. Suko na kay tato pero tao mga Baka kung kinang kamera ni puti ko. Oh? So, what's up, pangawakwak, no? It's me, your malditong squared. O karon. Sabi ko musulte. Pagkagwapo din tayo. Oh, ana, ting dayig, yodi. Ganda ka. So karon. Bende ka wala yun eh. Sabi mo kundi. Usa nga title yung vlog din mo sir? Kaning nga vlog. Wala pa. So karon, nami karon ni Sir Salak. So karon, magawa mi karong tuod-tuod video. So banaman mi kaon, paway sa kadyo mga pila ka minuto. Dili gyud oras gining pinaway ane nga magkaon. Dayon, narani ako mga kulig, mga barkada. Dili gyud pod. Dili pod ma-move nang kuha gina kung alas 2. Uy, ana bitaw to. Ha, se. Dime. Kay buwan po kasi Telio. Hoy, ato sa kakuan kinamawi to yung mga kuan og galas kuan. Chatan na ako, hoy. I-reply po niya, hoy pod. Yan bro, reply kay. Gawag ko kay mo, gawulong ka to sa Stephen. Sino? Hoy, Pon. Buang ka. Pabasahan to ni Elmer. Ay, utuon, bisting yaman. Karon sa ako ang vlog, wala kay ko'y update na ako yung mga dagang iliduto no, mga upload siguro to ka videos siguro. Wala ko upload, di ka na laging busy, conflict sa oras, di madalang edit, mag-edit pa ko mga videos sa mga personal one, sa mga main channel, dahil pa mga kuan mga comedies kit iliduto non. So karon mo nang wala kay ko ka priority yung upload sa akong vlog no. So kuan please do subscribe no sa akong mga colleagues din no kanilang mga kuan nila ilang mga channel din no kay kanang halos na ako makauban murag si Bobong lang siguro wala ako ginan si Bobong og bong kana imong content dapat binayi biner na ba aron pugkuno kay kuan aron malahi so karon siya ina ka umatuman pa pug kaha so karon ay di kalimot i-subscribe ang mga mga YouTube channel sa akong mga colleagues sa akong barkada ilang mga personal vlogs ako ang channel din ng Baldig to Square bisan to ako daw pila na kayo weeks din nung walay upload wala na updates. So karon ay pwede kalimot is-click ng i-subscribe ng channel ni Sir Salak no. Dayon. So wala ko wasol na. Basta kay ang ako ra ba kaninya kamera puti kayo, makaputi kay gnawong. Oh? So ito mo na ito magyapon dai ka dok. Di man madala nimo. Kuha man puti. Yeah. Dili dai nan light din ang kamera ni Sir kay pution ka mapagi oh. Nan? Kung karon mga siaw, please subscribe my channel Provincianong Siaw. Katong wala pa ka-subscribe, please subscribe. Daghang salamat sa suporta.